May uling ag. Dali, uling. Ha? May uling, dali. Agan sa man. Nose. Morning guys. Uy, ginuo ko naman ay uling ag ng ilong. Ba, ha? Uling naman ay ko guys. Uy, ginuo. Na. Uling man di ay. Sabi ka nagdigamo ko bi. Nagdigamo ko sa jo guys. Kaya mga kuyas nanggi. Kaos pa sila sa jo. Sila sa papagabril. Kaya para gamitin na to pag finishing karon. So, agi lang finishingan karon guys. Dito na sa kwarto. Dito sa kwarto. Sa daris. Abuhan deew. Naigamay nga tiwasan na nila. So, karong adlaw. Basin umahuman. Ag dito sud sa kanang bahay. So, salamat ka jo Lord. Umahuman karong adlaw. Thank you so much. Morning, guys. Morning, guys. Medyo buntag. Morning, Kimi. Magbuntag pod. So, magkuha ko dari guys sa hanglutoon ron. Magluto magko karon og palija para sa pamahaw. Palija nga butangan og egg. Oh? Butangan na tag egg. Duha ka egg. Pwede na ning duha ka egg. Atulhon laman kay hilig si Kim Kim og egg, guys. Hilig si Kim Kim og egg. Patangan na mag-itlog guys aga mga lutoon nga palija. Mga gisahen ba, gisahugis, gisagisahen guys. Oh. Di ami dagkong palija para gisahon. Salamat ka Diyos. Palija. Thank you Lord sa mga grasya. Tapos papagabril guys na muubos tanom. Nagbalik-balik na hilagkaos karong buntag para mga gamitan na tos finishing. Tanawon sa na guys agang dinang agaw. Upop na guys. Okay. So tanan tabunan kay itong bengkagan. Laga nag mga tukoy maabot na dito hang buwakan. Okay. Kapilan yung balik? Kaanam na? Kapit na mga puno tanan. Kapit naman puno na mga drum. Kaanam na sila balik. Hawid kin. Bye. Ping. Sila. Uy, uy, na naglaagan. Uy, ang laagan. Ang laagan na to ko. Uy, ginawa ko agan manis Bravo. Ang laki ni. Ang laki kay Bravo may mangingan guys. Si Bravo. Bravo. Ang laki ba? Ay, ang laki dyan guys. Si Bravo. Bravo. Good morning. Ano? Sus, ginawa nangita sa mama. Lakaw. Balik si mama. Bravo. Hagdo ka badji guys. Si kuan tong badji sa batingan na tong ka badji dai. Basta kay aglaki guys ang hanggingan lan og Bravo. Karon po niya ko buklaki si Bravo. Ay, walon. So tinako. Gara na ka jo. Noko. Magduha. Ay, mga badji. Hoy! Hansel! Si Hansel ug si Crackers. Ana guys, si Hansel ug si Crackers nanggi. Alam mo laag na. Kana si Hansel kato si Crackers. Hansel. Nakari si Bravo. Ano man among Bravo? Si Bravo. Laagad man yung among Bravo. Si Hansel. Dapat si Crackers. Da guys. Crackers. Guys, mga teddy bear ata ginawa. Nadaway naman sila. Guys, karirang usa ka palija among gulayon, karida. Karang usa kay aron daghana og duhaon. Dako magud ka azo. Biyag. Dako na mo kin yung balik na mo kin. Papa. Dabong pa siya guys, si kuan na. Aron dako Dako na guys. Kusa kutsara dai kaw. Dili. Na guys. Isang kuhaan si Zagliso guys kanina. Ngayon ako makuagliso. Kutsaraon aroma tilok ba. Kaning gisahon guys. Tangag egg. Gisagisahin para may ulam kami ng pamahaw. Diyan palis guys, magulay na pagkuunza. Sampai ang gulayan na din palis. Jaga mo. Ha? Jaga mo. Lingin. Ligid na kaitlogan. Halingin na noon. Halaga guys, nipson na siya. Karong dali maluto ba? Gisahan no panakot. Lunod na umot na. Gis no?
Sibuyas o ahos. Wait na. Nala pa pag-April. Kawalo siguro na lang balik ron. Kawalo or kanapo. Sa man sila ganihag kaos. Kaya rong makapundo og tubig guys para gamitin ng datos pikas. Jaghapos-hapo nagkaos pun mi guys itus tubod. Tapos among karaan nga pausanan. Mamatay among pang sabaway. Okay. Guys, bisa nagpanakot. Ano dagatay ka na ito sigang paliga. Ano guys. Ito talagang balihon o pas-agas sa arong mapagod umago ang panakot. Ayan. Ayan. So, takuban. Itlog. Ano yung ibutang guys sa palidya. Itlogang palidya. Itlog. Hala guys. Luno na natin kinakasgang itlog. Ayan. Yan ako guys, yung magluto. Na guys, luto naghanggi luto nga palidyang ibutangan og itlog sa mamahaw na kimi-kimi. Una ko na sa pamahaw guys. Oh. Kana sa palidya og egg. Ni sa ron guys ay isang pabutang sa toyo gamay kay sa kunong sausawan. Mahaw guys. Pa magmakuyas. Una na skim-kim og kaon. Sa palisis mo hang utanan kanina. Nang sa parisan na sa ginan-unan. Paits na, yes now. Sama na gab. Ha? Muaks pa Gabriel. Ah, wala na. Muna na last na long. Hapit naman di ay. So makaamba na mo unsa na res sud kwarto. Guys, mana hapit na gazud. Hapit na gazud mahuman. Thank you Lord. Unja dari na sila unja. Taed. Ano sila dani guys? Last na ni dani sa kwarto. Thank you. Salamat ka Lord. Igawas na naman ni Katri. Karong may sabod. Kana may damba isud nila. Salamat ka Lord. Tapos Papa Gabriel nang mag-up na riskuan. Ha? Mazo na naman mo 1 kilo na. Basing mamana na ansa pa kay ibalik dya. Palit og tamban. Palit og tamban. Ba? Sunod adlaw. Nagkod-kod na kuya guys para sa amang gulay. Bati ya, kaya mo yan. Magpakpak sa ko sa amang utanon guys. Huma naman may kaos guys. Sa mga gulay na may para sa mga paniudto. Para sa itong mga ininunan ba. Ininunan mga ininunan ng mga isda. So, utan sa ko guys. Karang utanan guys di ah. Ganahan man sila humbang nangka. Das nangagi kay naanget-anget man sila sa among humba kay daghan man mi dito nang gibahin. So karon nag-utan kong kari. Ayun. Oh, yan guys. Humbang nangka gyapon. Lami man humbang nangka guys. Oh, yung mga isda, palidya, utan. Kaan Kim. Yuto tan, yuto. Gimana tay? Dugang ini mo sa bola. Li. Gawin mo to. Sa bawi. Nakan fish. Gulay. Nanta ngaan. Dahil mo inunan kasi naggahi. O kuan man, namamag inunan. Nawa man ag sabaw. Nalabi as init. Tunuan. Lami ra ba dyan tunuan? No? I-adobo sa nadaan. Bago na ikumot. Warang na. Mabit tao lang. Tuno ba? Lamiin. Ito matritso. Kaya guys, tayo deket. Ganahan magkong deket. Deket. Tangan o gulay. Okay niya. Luto. Kasog luto basta ka ng tinunuan niya pinaut. Tas kadug luto guys kan tinunuang kuan ba? Labi na parpar kamay. Pinaut. Dili ah. Guys. Dugange luto. Ilang sakto daan. Maghanap ko inom water. Sabi Gusto ko buyat.
Mana guys, amo na ng pudlon ugma na pihinog. Silong rin ka din. Nahinugan na pud ang saging. Pudlon na maugma rong na sila snack mas buntag. Tata pa dir. Ato sa speakers guys. Ana sa dagamang buntis nga kanding guys kay delikado na iskalipsi. Bitaw. Na sa diha. Tago sa kang iha. Danar kas ilam ha. Guys, sa speakers bye. So dari humana guys, ya, humana dari. Oh, dari pod humana. Dari humana, tapos siga nagsaga guys. Ada na. So dari guys, humana dari. Wala sa ko ana na guys kay na may itao da na puhon. Dani, na may itao dani. So dari humana dari, ito pod sa abuhan. Managilam lagi pa, wala lagi pinissing eh. Ada na pinissingan pa ng ilawom guys. Di na sila dari papagabre sa kwartos mga kuyas. Uy, di na guys. Ganina kaya dato man sila, nagtiwas man sila dato sa kitchen. So di na sila dari. Di na sila dari papagabre sa kwartos mga kuyas. Dari da. Oh. Okay, so di na guys. Gamay na naman si Kuwang, last na naman si dari guys. Darhi. Oh, ugma mahuman na din ugma pa din no. Okay, so ugma guys mahuman na ni dinhi. So, ning humanda ni finishing sa sud ako basa. Puhon. Ate wasen na. Oh, delikado aguan guys. Tiwasen sa dag siminto kay manggahi na. Dana magihatid naman nila aglang kuwang. So, di na kompleto na guys. Ag saminto. Bugna pa din. Di na. Oh. Tiwasan dahil siya guys kaya delikado ug di matiwas. Manggahi. So nagkumanda na guys. Nagkumanda sa kwarto ato na sila dito sa gawas. Ato na sila dito manggi finishing plus papagabril. Ano pag ganar pa ler? Pag natag saga guys. Oh, lock mo di ay. Be, open the door. Yay. Okay. Katong dito guys, di na to sa pinisingan. Katong dito sa ibabaw kay matabunan man sa pohon ini nanay arkuba. So mo na jang di na sa ako na dito, to sabag. Importante ka ng mga kuan. So katong to dito sa kinaibabuan kay nig arkuba nga na di naman na sa makita. So ana sa butang i-finishing. Duwa na sa finishing diha. So importante dari sa kwarto, dani sala, dito sa kusina. Siguro og kuan guys finishing. Pwede na. Og ag bunbon gikumpleto na pud nila hatod guys. Kumpleto na bunbon gidengan nila ag saminto og bunbon das nagaging adlaw. Yan na guys. Limpyo na gid sa tan-awon di na gid sa kuan. Limpyo na. Ta. Siga dare. Karan dari sala sigaan. Dan na may pasigaan naman guys. Ang mga kwarto ug kuan ang mga panira. Biin na. Nara mo may kawanan ang kalibutan niya. Imagine untang mo bunag kay arong makatubig ag sapa. Imagine untang mo bunag kay arong makatubig ag sapa guys. Uy, hapit na po mahinuog agamang kapajas niya. Ganiha guys, ang kadalik jack ko panglaba. Dito sa bagong labanan, kay dam. Kapanglaba ko sa uniform sa mga kuyas. Mga labanan. So, kari na may mga labanan na bilin. Karing duha ka basket ya. Kang kim-kim. Sa mga kuyas. Kana na laman may labanan. Sila rin maglabas ilang mga nuog. Mga kuyas. Ilang mga unaray.